Ada ano ang templano kung umabutit na imo kwarta? Damo to na akong plano, mapaltakin tulong at truck kanin. Mapayada ko ton akong balay. Oo pa ito nga imo plano. Naayang ko na kay imo ada. Ay naman ako paghihilin tiha kay ako nagpare ko kay imo. Wala problema. Kabubinasan ko gudyan nga bulan. Kakatuong kwan, manulang at tambalan, kaya papasabtong ko yan nga. Mariko na ako. Maka din ako. Mopay. Excited na ko ito na akong kwarta nga makuha. Da akong kwarta. Mopay. Oy. Ano, may maulon ka na liwat? Waray God. Ano man kumati ka man? Ibarugan lang ako nga. Mariko na ako yan nga bulan. Congratulations, di magisan niya ko ikaw nga. Marso o Abril din ni Mayo ka mariko. Oo. Yan ang bulan mariko ka. Oo. Kaya ano nga mariko ka man? May nag-text gada ako na cellphone nga. Nagdaw ko na ko 1.5 Wala million. man. Kamu mo inasan ni mo. Amar, ka naman na. Congratulations. Oo. Basta ako nga nit maghula. Sigurado gud na tuod kay mamay. Pero nang tagod na advance. Kay Oo. di ba nagsinghay mo Abril din ni Mayo? Oo. Wala agad. Buwinasan mo gud nga ho. Ada ano man templano ito nga nadagan ni mga kwarta. Ito na akong plano. Ito na ako nadagan nga kwarta. Mapalit ako yung tulong at truck. Kanin mapayad ako yung balay. Kung pa ito nga imo plano. Ayaw naman ako pag hingilimti kaya ko bayan nagulahay mo nga. Mari ko kaya na nga kuan. Yan na nga tuig. Oo. Wala problema nga pisti ka hatagan-tagan. Salamat. Taano man. Maka din ako kay damo peto na ako naliglaron nga papilis tungo dito nga ako nadagan nga kwarta. Sige. Kuan, good luck. Good luck. Sige, Upaya nga maka din makunin ako. mo itong tanan. Oo. Ayaw na eh. Main ka. Maka din ako. Kay damo peto na ako naliglaron. Dili akon, bisan dili ka magpatambal. Tungod kay kumadi ka, nakikistorya ka akon. May bayad ka kasi 5,000 takaro. Ba daw, wala man kayo magpatambal. Bisan ka di magpatambal kay kumadi ka, 5,000 takaro. 5,000? Pinakamubo ko na itong aro. Adi, 5,000. Mo pinalangan ka darang kwarta. Pinakamubo ko na itong aro, bis dili ka magpatambal. 5,000 gud tak minimum din eh. 5,000. 5,000 din eh. Oh. Sige. Sige, dahil mga salamat. Pagka makuha mo nga nito nga kwarta, tagi-tagi na lang ako ha, kaya pugunag ko na mo. Sige, oo. Wala problema. Sige, hinay. Mupay-paya kay Mari ko na. Ba daw itong tambalan nga pistiya. Kamang kisalapi. Wala pa ko kaya makalibre. Sige la. Kay mari ko naman ako.